Congressman Ando Waminal gipangunahan ang turnover sa 500,000 livelihood assistance sa kabaybainan sa lungsod sa Don Victoriano. Sa pagpadayon sa pagpaningkamot sa pagpalambo ug pagpasenso sa ekonomiya ug panginabuhian sa lokal nga komunidad, personal nga nanguna si Congressman Ando Waminal sa ceremonial turnover sa 500,000 livelihood assistance alang sa duha ka mga women's organizations, ang Barangay Lake Duminagat ug Barangay Gandawan nga nakadawat og tag 250,000 matag usa. Ang maong livelihood assistance usa ka dako nga tabang aron mapalambo ang economic productivity sa kababayen-an sa maong barangay. Sa kasamtangan nagsugod na usab og pagdagsa ang mga turista sa Lake Duminagat nga nailhan sa usa ka hidden gem sa Misamis Occidental. Pinaagi sa nasangpit nga programa gilauman nga mas mapalambo ang lokal nga ekonomiya pinaagi sa turismo ug sustainable livelihood. Kini nga assistance dako kayo ang impact sa mga kababayen-an gawa sa pagpasiugda sa ilang panginabuhian. Kini usab usa ka lakang sa paghatag og kahigayunan nga mahimong aktibong partisipante sa ekonomiya sa ilang komunidad. Pamahayag ni Congressman Ando Waminal. Ang inisyatiba kabahin sa padayon nga advokasya ni Congressman Ando Waminal sa paghatag og oportunidad sa mga marginalized sectors sa probinsya. Ang iyang suporta sa pagpatuman sa infrastruktura sama sa nahuman nga kalsada paingon sa maong Lake Duminagat, usa ka mahinungdanon nga aspeto sa pagpalambo sa turismo ug lokal nga negosyo. Uban sa koordinasyon sa padayon Asenso Misamis Occidental nga gipanguluhan ni Governor Henry Sibilia Waminal, ang mga programa nga nagpalig-on sa panginabuhian ug turismo sa lalawigan padayon nga gipalambo ug gipaasenso. Gibutyag ni Congressman Ando Waminal nga dugang pang livelihood projects ang ipatuman aron mapadali ang kalambuan sa komunidad. Dili lang kini panginabuhian kundi usa kini ka panglantaw sa mas lig-on ug progresibong Misamis Occidental. Padayon kita sa paghatag og dugang nga proyekto aron patabangan ang katawhang Misamisnon. Ang proyekto nagpasiugda sa importansya sa pagigalayon tali sa gobyerno ug lokal nga komunidad. Diin ang aktibong pag-apil sa katawhan mahimong yawi sa mas malungtarong kalambuan ug pag-asenso sa lungsod sa Don Victoriano ug sa kinatibuk-ang probinsya sa Misamis Occidental. Para sa Malindang Newsline, kini si Bal Cabrera, Asenso, Misamis Occidental.